Manghatag ta og 600 pack meals diri sa Sitio Lamak, Barangay Nangka, Balamban, Cebu. Lisod tuuhon pero hantod karon daghan sa ilang mga residente ang wala pagyud kadawat og klaro nga tabang. Gikan sa pagkagamay pa nako hantod karon na tiguang ko, karon ka ko kahibo nga ang sapa ning subay sa kalsada. Wala pa kayo ni nahibaw-an sa media, ug usa rin sila sa lugar nga nagneed og tinuod nga pagtagad. So isa ni sa mga grabe na apektuhan yun, no? Kami may grabihan diri. Kuyog ta sa Chefs Federation of Cebu, mga vlogger sama nila Agtabay ug Takumi Senpai, ang mga chef mismo ang magluto. Maghatag og init ng mga pagkaon sa mga katawhan diri. Kami pod magpack og relief goods, bugas, dilata, noodles ug tubig aron makatabang bisan sa ginagmay. Usa ni pinakagrabing naapektuhan sa pagbaha tungod sa Typhoon Tino. Hinungdan sa kalit na flash flood, naniigo sa ilang mga balay ug panginabuhi. Ang prepare mi og mga dula para sa mga bata. Unsa man akong vlog name? Idol. Okay, dali, naka-price dali. Okay. Ug yatagan nato sila og ginagmay nga kwarta para lang mapahiyom nato sila. Bisan pa sa ilang mga kasinatian, di ka-inspiring ka nating mabaw gihapon ng ilang smile, positivity, ug kabibo. Te, mga tanan ko te ba? Daghan lagi kay mga bata diri napansin ako ngano man. Mga babae nga riti kay mga gwapa man yung mga lamiom sada. Tinuod na, sir. Tinuod. Makawalag kasakit sa kagahapon ug makahatag nato og paglaom nga mas mulig-on pa sila karon. Mangkuyog lang mo hantod sa katapusan sa video aron ipakita nga sa panahon sa kalisod naagyod gihapon ang gugma ug tinabangay. Nata diri sa may Sitio Lamak sa Barangay Nangka sa Balamban. So naiskina diha padung sitio daw, and then ay basketball court. So diha ang feeding venue sa mga top na banggiitan ng mga chef. Naluoy kay sila diri dol kay grabe sila, as in lunop gid sila, grabe ang flash flood ani gikan sa bukid. Daghan nga basa na mga butang, ilang balay na unlod, mga sakyanan nga nabasa, anod. So grabe gid mga sinina nila, ipanglabay na lang ibutang sa gawas. Apektado gid sila. Lisod ang access sa mga pagkaon, sa tubig, mao pa pagbalik silang kuryente. So mao nang isa ni sa lugar na feeding venue sa mga top chef. So mao nang atuon nato. Let's go. Nay, ang inyong baha isabot atop? Kana dira. So kamo asa man mo nagstay ato? Sa atop gyud? Batchoy. Yeah, batchoy. Black pepper. Unsay giluto nato diha? Adobaw nga manok. Salamat kayo pagluto. Amo apil sa ko kaon ng gamay ha. Pwede kayo. Nabahaan man sad ko. Ha? Nabahaan man sad ko. Sige lang, nabahaan man sad dato. Nabahaan kag grasya sa Ginoo. Bitaw ka na. So there will be another wave of bayanihan sa pagkaon together with all the chefs sa lain nga lugar na po. So dol karon nato diri sa may packing area kay kani nga part, kani nga area ang mga ladies ug nasaag pud ning Japanese nga manghitagon. So nagpack sila karon og bugas, noodles, mga dilata, sardinas, biplop, tubig. So estimate na sa mga 200 over 200 kabuok mga pack goods para ipanghatag sa mga apektado diri sa Lamak, Balamban. So karon dol is namak mi diri naami mga relief goods na grupo diri sa mga taga waterfront sa Lapu-Lapu, no? Lapu-Lapu ni sila mga gahi taon, nag-volunteer sila diri. Syempre, my friend, Japanese friend Takumi is also helping. So Takumi is gathering the dilata. What are you packing? 2 passing canton and 1 noodle and 1 tubig, 1 sardine can, 1 beef loaf can. Yes, and also there is rice and also biscuit to be given. It's around maybe 200 pieces, right? Oh yeah. Can you do it? Yep. Hi. Sir, may hapon. Ay hapon sir. Sir, mangutana ra ko ba? Pansin ako ning lugar niyo daghan magkay bata ngano man. Tungod ni sa kabugno sa panahon sir kanang
Mana gabi biradan sir. Ilang ka buki mo anak? Gamay ra sir, 8 ra sir. 8. Oh, 8. Legit na tubag. Dol, mangutanan sad ko lain na pod nga OG sa kadaghan nga anak. Te, mangutanan ko te ba? Daghan lagi kay mga bata diri napansin ako ngano man. Mga babae nga riti kay mga gwapa man yung mga lamiom sada. Mao to. Natubag na gito. Tinuod na sir. Tinuod. Dol, karon is mga bata palinyaho na to sila, kitagaan na to og biskwit. Okay. Linya. Kani Dol, so na sila yung mga biskwit na nadawat each. So, mao pa ni sugod, snacks pa ni while nagluto pa og lamian ng mga pagkaon gikan sa mga chef. So kuyog na to ang mga bagiitan na chefs na diya sa likod, nanghatag sila Chef Romel, Chef Martin, Chef Jun para mahatag og mga biskwit. Hasta ako maglinya ko kay makaon kog biskwit kay gutom. So ma-question and answer ta ha. Kung kinsay kabalo sa question, kung kinsay kabalo sa answer mo, raise hand una ha. Nya akong tawagon una. Nya makatubag mo nang na prize, okay? Okay. Unsa man akong vlog name? Kumpleto. Katorang ni raise hand. Wrong. Ikaw, be? Ha? Okay, dali. Naka-prize, dali. Oh. Okay. Kinsay pangalan aning Japanese? Tako, ha? Okay, very good. Uy, kani, multiplication. Okay. 55 times 3. Be. 165? Yup. Ha? Correct? Correct? 165? Very good. Uy! 30 kayo siya dong. Okay, very good. Very good. Kinsa man ang atoang national hero? National hero? Lapu-lapu. Kinsa man gyud? O si Rizal or okay. Asa man ang capital of Philippines? Balamban po ng capital. Manila? Very good. Manila. Uy. Sabi mo dyan gawas. Kinsa man ang atong patron sa Cebu Province? Cebu City. Patron sa Cebu City. Very good. Okay. Uy. Uy. Next question. Unsa man na region si Cebu? 7. Region 7. Very good. Or? Region 9. Oh, very good. Okay. Sige, next question. Unsa may pangalan sa pagkaon nga baboy tapos ibutangan og toyo, mantika, ahos? Ano ba? Ha? Cancer na kaganina wa pa. Cancer. Yeah. Na-play kay pagpailog. Pailog na, pailog. 1, 2, 3. So nanang lumi dol, lumi kayo. Niluto ni Overload Lumi. Gikan ni Chef Romel or the Naughty Chef. Wow, lumi eh. Wow, lumi ni Chef Romel. Wow, mi oy. Ang imong kutsara na lang. Linya lumi. Imo na te. Nay kutsara te. Higup na lang. Lumi. Dol, so diri dol mo ni ang Lumi Station. Overload Lumi ni Naughty Chef.
So nag-serve sila diri. Syempre, plus lomi pag ina. Pack meals, grocery plus lomi. Na diri si Takumi nag-appeal. Takumi is giving away also giveaways, and si Chef Romel, ang mga chef food sa waterfront na diri. So grabe ka idol, laag tabay is nanghatag ta og lumi sa mga diri. As in grabe kinumugan siya kay ngano, overload ang lumi. Husband one more. Salamat kayo sa inyong kaayo. Salamat sa inyong kaayo. Salamat sa inyong kaayo. Lami, overload lumi. Very nice. Dalian ako naka-move on oy sa kalisod sa akong life. Sa baha ug sa akong ex. Oy nay, mayong hapon. May nga hapon sad. Nay, unsa di ka kaning area unsay pangalan ng lugar? Lamak. Lamak. So barangay Nangka, Sitio Lamak. Sitio Lamak, Barangay Nangka, Barangay Balamban. So na yung sa di katas ang inyong baha diri. Na nilapaw na nila. Lapaw jud sa ang inyong balay is nakuan gyud. Diretso na taga-ana. Tagaana. Kuan na sa sukad sa pagsugod dinhi may bagyo nga ami. Wala ingon ato nga bahaa nga perti pagkadakua. Pagka bagyo na sa ami, walay tubig nga di pareha ato. Sukad gikan sa pagkataon nako kadaghang bagyo naagian ang tubig dirigikan dili didto. Dirigikan sa kuan uwak. Bukid. Diri sa sapa. Gikan sa bukid dito. So first time gyud nimo. First time ning kuanan nako kay ning subay ang sapa nahibong ko. Gikan sa pagkagamay pa nako hantod karon natiguang ko. Ang edad nako nag-83 karon ka ko kahibong nga ang sapa ning subay sa kalsada. Mga unsay oras to siya nagsugod ang baha? Mga kuan to 5 to 6. Mga kadbuntag yun? Oo, Grabe. Pero kusogin niyo uwan diri. Uwan. Di kayo kusog. Di kusog. Baha ra gid gikan sa gikan sa tungod sa bukid na flash siya diri. So daghan mga sakyanan pud na nga uwan. Naamanunoy. No, grabe no. Naapaw-apawan. Sige, so unsa may kuan niyo diri? Namoy kuryente karon. Nana. Nanay kuryente. Nana. Sige taon. So isa ni sa mga grabe na apektuhan yun, no? Sige. Kami may grabihan din. Salamat sa pagstorya nay. Salamat kayo. So mga to, nahatag na itong mga banggiitan ng mga chef sa ilang pack meal. So mahatag og mga food para sa mga bata o sa mga adult. Mahatag sila food plus katong pack bitaw ng mga essentials. Kandods mo itong gipack na to ganina. So mga sitwasyon karon masig ginagmay ra niya mo nakahatag ta og impact. Smile despite sa ilang kagahapon, dol. So hopefully kamo sad makahatag sad mo gamay nga change para pod sa mga imong isikataw in a small way, miski unsa man gani na dili pa nimo kaila, as long as napafeel nimo sa ila ang happiness na di nila makuha sa uban, gihat nakuha nila sa imuha, mahimo ka as instrument, sigurado tagaan ka og more blessings from above. So care for others, think of their situation, kay di pa biya lalim, hire kay ta sila dili.